Subling naglusad og clearing operation ang Davao City Ancillary Services Unit batok sa mga illegal vendor sa Bangkeron Public Market kaganina ang kadlawon. Ani ang report. Gipangunahan sa Davao City Ancillary Services Unit ang clearing operation batok sa mga illegal vendor sa Bangkeron Public Market Miyerkules sa kadlawon. Sa pagpanubay sa GMA Superradyo Davao, kauban sa hepe sa ASU Davao nga si Paul Bermejo, ang Davao City Public Safety and Security Office, pinaagi sa hepe niini nga si Angel Sumagaysay, City Transport and Traffic Management Office ug Task Force Davao. Ubay-ubay ka mga gamit ang nakumpiska lakip mga lamesa, lingkuranan, sidecar ug uban pa nga nakababag sa kalsada ug misupak sa 1/3, 2/3 policy sa lokal nga kagamhanan. Sa maong polisiya, 1/3 sa kadalanan pwedeng okupahan sa mga mabaligyaay ug 2/3 alang sa pedestrian. Subling ipasabot ni Bermejo ngadto sa mga vendor nga mutuman sa polisiya alang sa kaluwasan sa mga mamalingkihay ug kahapsay sa dagan sa trapiko sa lugar. Kahinumduman nga sukad Hunyo 1 karong tuiga, gipahugta na sa lokal nga kagamhanan ang implementasyon sa polisiya human makadawat og daghang reklamo. Apan bisan sa maong lakang, padayon gihapon ang pagbalik sa mga illegal vendors sa maong palengke. Samtang gilaraw nga irekomenda sa ASU Davao ngadto sa City Mayor's Office ang pagtugot sa mga vendors sa Bangkeron Public Market nga makatinda panahon sa kadlawon hangtod sayo sa buntag. Sumala ni Bermejo atul sa pakiginabi kaniya sa GMA Superradyo Davao nga tun-an nila nga matugutang makabaligya ang mga laray gikan alas 12 sa kadlawon hangtod alas 6 sa buntag. Ang maong laraw subay nasab sa hangyo sa mulo sa vendors nga sagad kanila nagikan pa sa lagyong dapit sa Davao sama sa Kalinan. Duna sa gikan gawa sa Davao, partikular sa Santa Cruz, Davao del Sur nga maulang sab ang ilang panginabuhian. Hinuon paabuton sa buhatan ang desisyon sa mayor kabahin niini. Sara Hilomen Velasco, 1 Mindanao.